Rider nga nag-counterflow sa one-way traffic nga kalsada sa Cagayan de Oro City ang nakigsinugbagay sa duha ka mga personal sa Roads and Traffic Administration kon RTA. Ang maong insidente nakuhaan og video. Ani report ni Cyril Chavez. Sa video, kita ang usa ka lalaking rider nga adunay angkas nga babae. Taod-taod, gipara sila sa usa ka Roads and Traffic Administration enforcer o gipadaplin sa kalsada. Makita nga minaog sa iyang motor ang rider og sa walay pagduha-duha, kalit niini gisumbag ang RTA enforcer. Nakalabay pa og pipila ka mga kinumo ang rider, una natumba ang motor nga gisakyan niini. Makita sab nga ginapugngan kini sa iyang babaeng angkas. Meresbak gilayon ang laing RTA enforcer, hantod ng labay og helmet ang rider. Hangtod nga niabot ang kagubot tunga sa dalan, hantod sa pikas nga dalan. Gitabangan sa duha ka enforcer among rider, hantod na abot ang mga police officer nga nakadeploy doon sa netabuan ug naundang ang sinumbagay. Sumala sa opisyales sa Roads and Traffic Administration nga gisita daw sa ilang enforcer among rider tungod sa traffic violation niini. Nag-counterflow kuno ang rider sa one-way flow traffic sa nasangpit nga lugar. Sa inato nga panghitabo no, masin kinsa man gyud galing anda man gyud ta nga mo file og kaso. But depending lugar na sa ato ang mga traffic enforcer no, kung mo file ba gyud sila kay of course ang buhatan sa RTA anda man pud tanong nga makig-settle kung gani pwedeng i-amicable settlement nato. Sa kasamtangan, padayon gyapon sa pagtrabaho ang duha ka RTA personnel nga nalabigit sa insidente. Apan, giri-assign na sila sa laing trabaho. Karon, ginapaabot na lamang sa RTA ang pagdangop sa motorista dinhi sa ilang opisina aron hisgutan ang nasangpit nga insidente. Dugang sa RTA nga napablatter na among panghitabo sa police station og ilan na sab gipahimangnuan ang ilang mga enforcer nga sundon ang mga gabayan sa ilang pagpanarbaho. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang bahin sa mong rider apan wala pa kini muluwat og pahayag. Reminders no sa atong mga kaigsunan nga motorista nga di na nato paabton no sa mga inani nga mga sitwasyon. Kung asa kita makakita og sinumbagay sa ato ang mga dili kay sa traffic enforcers lang no, pati sa atong kapulisan ug any other authorized personnel labi na sa dalan kay mao ni makaresulta sa ato ang pagkahasol no sa atong pag-adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.